Laaya sa kong life, oy. Pirmi man lang kong sad boy, ani. Murag I need chika na gid for this time ba? Tama. Murag kinahanglan na mamisita ani para makauyab ko ba? Husto mamisita ko pero time pa. Inaani ka akong porma no, murag magbastos kayo mamisita sa balay bay. Inaning porma. Bati oy. Mas maayong magkarsunis lang guro ko ani para gentle min ang dating ba? Aka ni sigurong purmahabay, oh. At sap na kayo bisag tiktukan pa. Ah! Grabe, oy, pero murag di man ko komportable ani magsinilas. Ay, murag kulang yun ba? Mas maayo guro magsapatos ko. Tama sapatosan nato ni. A few moments later. Kayo purmaha, oh, at sap na kayo, oh. Oh, tanawa gud, oh. Hindi kami bato. Tama na to atong acting. Ako nang tawagan sa boy banking kay muto akong sakyan paingon sa balay sa babae. Boy. Pick up ako ron diri sa may kuan riprap. Riprap ba diri sa karin ni boy ba ni boy? Naunsa di ka ilinturyo ba? Wala ka na ilinturyo di. Ay naunsa di ka? Lagi ba? Kay mamisita ko ron niya, ikaw akong sakyan padulong sa balay sa babae. Ha, sige. Bye-bye. Nahasol na sad kuanin tawhan na, oy. Pero sige lang, kay amigo man. Atay dugaya mang boy banking, oy. Pero napa may oras tama pa. Paabot lang sa ta. Boss! Tara! Ay, ati, ay, purma man lagi kay ka. Lupig pamanuon ko ani nga ako'y mamisita. Ay naunsa daay ka. Basi daay bakante pa ang iyang mama. Og dili, naasay ati didto ah. Tama. Tara! Let's go! Naadzay mga bilin aning pantiog. Gano'n ni hunong man ka? Yatay, boss na ako'y nakita, boss. Nakita ba? Nantawa, good. Atay, diritso tayo, dili man mo itong tirada, god. Dili lagi. Pero, yati, walop to kaayo, bay. Diritso tayo, kay malita. Alala, sige. Ganoon sa tarungan ni mong drive, dahil tayo sigilingi-lingi. Yatay, mga boss, balo walop kaayo, bay. Tarungan kay madisgrasya ta. La! Disgrasya! Laang sao man ako ni! La! Tabang!